RMN Listen Win Anodan Basket Edition Natadri mga kasama sa hilit nga bahin diri sa Country Home Barangay Kabantia di nga tuang siyudad sa Davao kay atuang nasakpan kining tindahana nga naminaw sa DXDC 621 RMN Davao. Ayo! Dali nay, gawas nay. Unsay pangalan? Carmela Picante. Kusog kaayong volume sa imong radyo. DXDC na. DXDC. Ayan, nganong imo mangyugi pakusgan ang imong radyo samtang naminaw ka sa DXDC? Kaya ang akong gipang-pamina magud kay drama. Ayan. Mga maayong balita. Ayan. Ato ay pakonfirma daw na ibi kung certified listener bagi ka sa DXDC. Unsang drama o title sa drama ang atong mabati alas 9 hangtod alas 10 sa buntag. Kung ako ang pasulti pasultiho. Ayan, nalitok na gyud. Medyo ko kalitok. Di ka ilhasi man nanay pero okay na. Kay nakuha gyud ang pinaka-title sa drama kung ako ang pasultihon mga kasama. Og tungod niya na way dodua ato lang ihatag ang panudan kay nanay. Ayan nay, ikay ngalan ba unsay sulod sa tong basket? Naay mantika. Aha. Naay kamatis. Okay. Naay luya. Luya tapos Naay kanang monles na mangos, kalami. Naay pipino. Ay, nako. Suka paskang lamia. Miya, unsa man ang putahi anay? Kanang sinigang na Sinigang nga na bangos. Ayan. Masa ato'y kasulti sa DXDC nay? Daghan salamat jud nga nakasud-an jud mi karong adlaw. Ayan. Salamat kay nanay sa imong pagpaminaw. Kauban nato si Radyoman ay miginita. Radyoman Jubal Dry. Tatak. RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition